Kining bahina gihatod sa kanato sa Kuto Alis. Problema diha sa inyong ulo nga pitig katula tungod sa kuto, kuyaman, lusak o kaspa. Ay na mo kaguol kay naimbento na ang Kuto Alis. Mapalit sa inyong mga suking butika. Mindanao White ang Kuto Alis. Ginaba sa JJP Lifetime Marketing. Good morning. Bag-oro baya naghimo og kanang monthly awarding ang JJP Lifetime Marketing sa pagpanguna sa ato ang CEO diha nga si Sir John Paul Go. May buntag diha sa mga empleyado ug empleyada sa JJP John Paul Go. Mao ba na? Mao ba meaning ana? Brad, good morning ha sa imong mga sa mga winners na mga kuan mo, staff nimo, employees nimo. Ayan. May employer na si Brad Jan, ha, maayong employer mo ning kasahan kanunay sa Ginoo ang iyahang business tungod sa pagkamaayong amo sa iyahang mga empleyado.